So guys, alas 5:30 pa lang na anak ko dari. So mali akong naluto pansit. O Bicol Express. Sari-saring gulay o banana meat. Merkado guys. Hi ma'am. Busy kayo ma'am. Malit na pudkog. Sorry guys, mamili ko og ang Bicol Express. Dapat na tay tambok-tambok gamay. Wala mo ilay mong karne. Mo ni sila akong suki guys sa karne. Kanang napoy tambok-tambok gamay ba para lami. Wala mo ilain. Dai mo na ni. Dari pila man dari kilo? 280. Alhay-lahi di sila kuan presyo. 20 dahil nagdo 180. Dito sila sa kaisang. Dito sila ka. Ano dali tayo? 180. Isa ha. Lahi man rin presyo. Guys na ako daris bay. Ja. Namalit di ko kuan jagang barahan abta nang hugas dis just mga sudah na sudan kay wang nang hugas kini kay arabisiha lagi na kay dito po ko spikas. Kay nalagi ko trabaho daris spikas po di ah. Kay ko nagkuan ko sa mga sidling ja. Kuan po ko sa mga tanom. Pagman hag panindangan ng buntag guys, nagpawire ko kalijot. Ako sa ni balhin kay. Balhin ko daw sa spikas. Jadi ang hambanang Uot ma'am, uot. wala sa duty ugma mo tabag sa nahon ja namalit di ko kuan ja palit og isda pud nga. Maka ila na ni isda ah. So guys, dari man di ko sa gawas magkuan kay ginahang ko hayay na isda na wa ko kailaan ni. Kalang kang natawa ko ni Rico. Na. Kuan ba dibis ka nang presko pa kaadyo. Sa kay birnis man ugma mag-utan sa laman ko di ko magumba kuan lam. Bicol Express sagang lutuon. Bicol Express, ja pansit kay ganahan din sila na pansit sige. May dahang mo request akong pansit guys. Medyo ganihan tanay ning message kay magpaluto pa-deliver og alas 5 unja. Di naman ako kaya. So ugma na lang siguro ko magkuan. Basta kada adlaw na jud koy pansit kay mo nagipangitas mga tao diri ilang pamahaw pansit. Diyan palit po kog saging, ya. Kay mag-banana meat po ko guys. Saging. So tanaw na to guys og mahurot pa pud niyang paninda kay gamay ra hang kuan guys kay birnis naman day ugma. Ja birnis ra pud ko ay lunes ra pud ko hantud birnis ko magluto. Di ko magluto og Sabado ug Domingo kay way klase, way mga nanay nga mo apa sa mga bata ja. Now na to day guys ug maluto na ni nga mga ipagluto. A few moments later. Hey guys, namin ang duha dali guys, ang kabisi ning duha ang anak. Galas na lang yung pansit. Siya gapitos siya og banana meat. Nami dali sa mga kusina nga kuan guys. Ang gamay. So hapit ako manuto guys, ja alas 5 na. So padung nami dito guys, magumana ni ang pansit. Amo na yung pangdado dito sa kalsada. Tanaw na to guys, so mahalin ba ni? Ayong buntag na tanan ninyo guys. So guys, alas 5:30 pa lang na anak ko dari. So mali akong naluto pansit. O Bicol Express. Sari-saring gulay o banana meat. Good morning, human ako og paninda. Alas 7 pa lang guys, nahurot nagahang paninda. Nasudaan ja. Huwang pa jud guys, ja di ami dari gatang sa anak kay mo tumig dumagiti kay ja, salamat kadto nimo ahong igsuunas gawa, salamat kadto nimo. Naghana na jud kag natabag na jeep ma sis. Naghana jud kag na kuan. Ja salamat kadto, haginuura jud kay bawo mo bawas nimo sis, ja. Jeep ta. Dili oy. Kita mag-jeep. Hapon. So see you dito guys sa Dumaguete kay mangita mi og lamisa.
Kaya mo to ijang ipapalit guys, lamisa. Da salamat kadyo nimo ang igsuon na sa US. Salamat sa atong igsuon. Imong tita di ay. Salamat dai kuno tita ingon si Nicole. May dari gahuwat og series. Ala si mom. Kanami guys, narami paliton sa dumagitin dyan. Salamat day kadyo sa ang igsoon nga nasa US kay papaliton lagi ko lumigling kuranan o lamisa para sa hang tindahan nga gamay. Salamat kadyo nimo ang igsoon dyan. Hamping kanunay diha. Love you. Hey guys, nalawi dari guys, di kan mi og dumagiti. Salamat kadyo dani sa lamisa. Ida sara ka bukang napalit. Salamat ka bukang stock guys. Ja mo nang kalawon guys kay lingin. Sige. Lapang style ba? Salamat! Salamat kadyo dani sa akong igsoon nga nasa US. Salamat kadyo ang salamat kadyo sis. May lain jud nga lamisa dito. Limutan mo just one. Lace lagi na siya. Sagatan. Salamat kadyo sis. Punan pa ni isa. Wow. So round table siya guys. Diyan. Testing ang kuranan. Ano kada tigluwagan mo kada eh. Masid. 5. Ay, 4 ra na. Ay, sakto lagi yung pa, unom. Unom ka. Lingkod. Sige, dahil lingkod ko day. Mura ko nung pang resort guys, ja. Nay jag itistingan. Kasya des jag unom. Unom ka. Kuranan. Aw, 5 ra di ay sakto. Ja, salamat kadyo. Nak. Salamat kadyo. Salamat. Sis, salamat sa kadyo sis nja. Ag gasol ugma pa i-deliver. Kay gahapon naman mi nakaabot dari. Nja mudto na pud binakangadto og kanang dumagiti. Si Cristel wa makauban kay
Mudjul lintaw na siya daghan kadug gibuhat. Diya salamat kadto dani diya. Di kuha ko nito atong sapid day, pwede ba to ikuan Ay, day? kanais na ani sa pinan pag. Di ba katong murag plismat ba? Ay plit mat. Diya susubaji paglagyan sa mong kuan diya. Nalipay pud si Nicole kay nakapalit siya og sapatos sa ijahang kuan UGT. Salamat day ko dani sa ang gisuot na short. Yeah, guys. Kuan ni siya short ni sis muna. Kanang taga Kalisay da. Manager ko sa lubong na hagikan sa Germany. Kaya yeah, sis, ang gisuot na mong gihatag. Salamat ka doon na wala gisuot dito sa dong lumagiti. Sus manong nailan jud ko mo kung si Ruby Provinciana jud. Lain Ruby Provinciana dak ka dito diyan. Salamat ka doon, salamat. Sis sa kuan. Bagay kuno sa among DIY nga bintana sa bahay na kawayan. So pwede ra pud og diwa tay. Ito mo nga ulinig mo gabi, suga dira. Natira tay igawas ko Testing sila dari guys ug kuan kanang hala. Gisuwayan ang halagang mata mura naman jud si green. Hala ko mata na. Ano kanang nakatulog ko sa birds. Saba. Dia guys, ang lipada jud ni Nicole kay nalagi nag-sponsor na mo nga hang isuon na sa US. Salamat ka dun nimo hang isuon diha. Pilapis si Dante. Ni Amis Dante. Dia. Nak tanawon nimong uniforme nga mong ipalit. Bagara sa kita ba? Para Ipalit sa og bagong uniforme kay agjang uniforme arang piyuta na. kita yung Kay maguditi si Dia. Dia turno. Napa na siya ibutang diri mga bitay-bitay niya. Kung pag kuan mo te pag first year college na moment to Kanya, ingat kini siya. Komportable na gud ka ani. Di mo naman ikasupport no. Ne, dako kayo, i-resize lang kay wala laing size. Oh, grabe nagpangita na mo dito libot-libot na mos dumagiti. Dia. Nay makahinabo na mos dumagiti mo tawag nay kas kanang kuan na guys kay namin nakahinabong budget duha ka buok ni man jud oy Ruby Provinciana. na di ay. Nay ingon da. Wala na tinga jud ko guys kay Sana bisag na kang bismas ko nailhan ko nga Ruby Provinciana ko. Salamat itong tanan Ginoo ko. Salamat sa mga grasya. Ay, wala pa rin sapatos diha. Wala pa rin sapatos. Buna ah. Sino kaya murag imuntikan. Murag utangan og kanang kuan pa kanang Why ka butangan sa mong kalipay guys kay ang Katong siya po papasinaw sa ligid problema ba? ni siya disnyagi kay asa sa gipalit ug uniforme kay pizza size lagi sila mag-UGT na. Jadi man jud mo suot ang isang uniforme kay nindako man jud sa sugod sa pandemic nga nari ras bahay nagmodule ay nag-online ra siya naman ang nindako sa taman. Sige na, salamat na mo. Salamat ka ni ko. salamat sa tanan. Kita. Salamat tayo. Daming blessing. Uy, pagi mo ko dito. Na masay pa sa lubong guys kanang Dunkin' donut. Donut. Kaka. Kuasa. Kaya nalipay siya guys kay gipangasahan pud sila og Dunkin' Donut. Jadi kuan day pukas siya dani kay upat mamili maunom di ay. Okay ra og lima kay aron dili kayo buot pud ba. Unom di ay so. Okay ra. Mupalit pa kog usab dani. Kuhon og kanang inagsweldo na ho kay ang ipalit ng tada duha man unta ni kay gigamit lagi ni Nicole og palit sa iyang uniforme. Kay ang uniforme niabot pud ni og 3,000 kapin. Sapatos og kaning t-shirt murag 2,000 kapin ning duha no? Murag 2,000 kapin ning terno. Pero lipay na ka wala na yung problema sa imong mga palitonon. Di pa yun kay kids. Lipay na. Lipay ka na no? Salamat ka, lipay man kaya ka. Salamat kayo kay Salamat nawa. tita. Ay sana dili makita. Kana. Basta kana na siya o kana ano sabi. Kana. Nalipay na ko kay nawala akong stress. Kay na mabusog man ta. Mabusog man ta di wala akong stress uy nga ragod ni. Pag nagsarata mo ka. Hala ni sabot naman ta magbudol-budol. Ito guys, sino kayo? Wala pa gani guys, maigo sa adlaw. Samot maigo ni sa adlaw guys. Mura ni siya kanang hulom sa mantika ba.
sa mga saway ni mga tawhana. Saan man yan? Diyan ako guys sa nauhang mata na unsa naman jud ni nga. Anja guys, salamat jud ko kaadyo kay alas city pa gani na kuana nahurot nagahang paninda nga upat ka putahe. Kalakaw Anja. sa yuta. Kuan nakalakaw mig mga alas 9. Gutog dumagiti kay arandog alas 10 man hapit mo alas 10 matuling larga dyan abot mi dito murag Unsi. sunsi. So ito nagdali-dali may arang inita, hinuko, murag maka. Majura da jud day wa kami uban. Jarang lipayan ha guys kay wa jud na abutig. Panon ko kita na to. Alas 8 agahang paninda. Nahurot kuwang pa jud guys. Manang sa nagkalunis kay magdiop sa mga ugma, Sabado Domingo diop man di man kumaninda kay wala lagi mga kuan dali guys, may klase. Diya manang ugma mag-prepare ko didto hang ajuhon tong pwesto didto. Duty man ko Unsay? ano po. Bahalag ako rin magkuan. Jawad, salamat ka Ajo. Ang ginuura jay mo ba sa inyong mga kamaadyo namon. Ja. Salamat sa mga viewers nga wa jud mo ni-skip sa hang mga video kay madyo naman jud makatabang sa ay Skip sa ads. oh, wa mo mag-skip sa ads. Salamat ka Ajo. Wa pa jud mo. Wa pud mi karon daris inyong atubangan nga agrabing dipaya. Karon pa rin sila na sobrang kalipay nga maka kuan nami pang adlaw-adlaw nga pagkakitaan. Bisan og mamatamig sa do kaming tulo, oy kaming upat. Kay mo tabang-tabang man jud ming upat. Si Nicole tig prito, si Inday may tig hiwa og mga lamas. Ja sige paghilak kay Skwila. di mo hilak pud siya guys kay maghiwa sa sibuyas, maghilak man ba Na tindera sa Halang butan. siya ayaw. Estudyante sa pero hapon. tinuod jud guys ug ako'y maghiwag sibuyas. Putlang ka nga di mo kumuhilak pero nga hilak Hilak pud ka man jud nila ko. kaya no. Dili jud kumuhilak, di man jud makahilak og Makahilak magkuan. man Si gud. Papa, Ako ikaw. makailak kay halang Makailak sa ko. mata kay ganun. Ako di Sulod man ko diri sa kalimutan mo, sulod sa kalimutan. Murag naanda na siguro ko guys basta og maghiwa ko sibuyas di jud ko mahilak pero pag mga ingani sa sobras kalipay mohilak jud ko nga kadawat mi sa mga daghang blessing. Ja, salamat kaadto sa Ginoo nga si Jay nagbantay nato kada adlaw nga igiyaan ta ni nga maadyo atong lawas. Ja, pag-amping mo tanan, I love you. Ja, mao ra to ang video karon guys. Salamat sa mga nag-sponsor namo. Salamat po. Salamat. Di ko ingani kung wala Love po. you. I love you. Bye. See you Salamat. next vlog. Duha ka rin banding-banding sila dyan. Suwayan na maglamisa dali banding-banding dyan. Salamat ka adto ninyong tanan. Salamat ka adto. Hindi ko magsawa sa pagpasalamat ninyo dyan. Salamat po ni Sir ug Ma'am nga nasa East Timor. Kay mo na si Jay una din nga ning share si Jang hang pasugdon lay kuno dyan og kuan kay naluwi lay kuno sa kanang manarbaho ko. So ganahan siya nga ako'y mismo ang kaugalingan nga mag kuan ko magluto-luto diyan na himo na din ha guys. Salamat kazo bisag kanang lisod man yung buhaton nga kami akura kay kinahanglan jud yan ng restaurant ka na kay mga alalay nga na kay pero kaya ra man jud ha guys mga 5 or 7 nga nakaputay kaya ra jud na nang naibaligya. Salamat kazo yung tanan ug amping tanan ja si Unix vlog kay ra jud kapuja gahang mata guys. Katugon ko wa ko kapuja pero katugon ko kay duha na ka kadlawon nga namata ko alas 2. Mura ko matug sa kuron. Kay murag katugon jud ko kay diyo pang punahog malagi. Salamat. See you next vlog.